Dugang balitang lokal kasama kay opisyal ng gisugdan sa dakbayan ang selebrasyon sa 48th National Disability Rights Week. Pinaagi sa usa ka kick-off program karong adlawa July 17 nga molungtad hangtod 23, 2026. Kini aron ipakita ang suporta sa mga persons with disabilities kon PWDs ug mapalig-on ng ilang katungod ug partisipasyon sa komunidad. Ang selebrasyon karong tuig nagsubay sa temang Right First, Legislation Forward, Strategic Action Plan for Equal Participation and Inclusive Society. Tumong niini nga mapalambo ang mga balaod ug programa nga maghatag og patas nga oportunidad, proteksyon ug mas inklusibong katilingban alang sa tanang PWD. Pinaagi sa moong kalihukan, giauhag sa PIDAW ang publiko nga magtinabangay sa pagrespeto sa katungod sa mga PWD ug pagpalambo sa usa ka komunidad nga walay diskriminasyon ug adunay patas nga pag-apil sa tanang sektor. Gani gisalmutan kini sa libuan ka mga PWDs gikan sa lain-laing mga barangay sa dakbayan. Samtang unyang alauna sa hapon ipahigayon ang 1,500 pesos annual cash assistance sa kwalipikadong PWD nga taga barangay 1 to 5 Davao City.